World-class quality. ACS. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, diyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige mo no, uban gyapon ang inyong alagad nga si Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Sige ba no, hilig na itong kalimtan kining mga atong mga igsuon o mga kasama na ito nga dili gyud mawala no. Niining atong programa kay kung wala ni sila wala gyud tulumanon. Nga mahimo nato ang atong mga amigo, kasama, mga igsuon sa technical side, no? Si igsuon Danny Luot, no? Sa technical side. O si Tax Expedito Ilumba, no? Maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, kininyo, no? Tax og Dan o gusab sa gawas ang atong igsuon pod nga nagbantay ning atong estasyon si Igsuon Rinaldo. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kanimo uban na sa iyang kauban pod nga ka-off duty karong orasa no si Igsuon Rodrigo Espinosa. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kaninyo og sa atong mga fans club po nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag. Nay, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo og usab no sa atong station manager nga nangulog yun din no sa atong istasyon sa RMN Dipolog kasamang Edgar Dagumo. Maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo og si Nanay Bibitano ang atong magugihon kayo nga contributor din sa maong istasyon. Nay, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo no sa imong pamilya ug sa tanan no nga wa nako mahinganli ang kinahanglan unta nga atong i-great pero akong ipaohi ning pinakabugat kaayong greeting karong adlaw no ang natawhan sa atong simbahan no
Happy Pentecost Sunday kanatong tanan, no? Sa Facebook akong gi-post yun, no, sa atong timeline. Una yun natong pag-open sa atong Facebook kag ganina sa balay ni Greta, no, sa tanang naglantaw sa Facebook. Atong gibutang happy 1984th birthday Roman Catholic Church, no? Ika 1984 na sa atong simbahan, no? Simbahan Romano Katoliko ang tinuod nga simbahan, no, o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Hinoon very controversial ni nga punto o issue alang sa atong mga igsuon nga labi na gyud sa mga nahimulag kay dili man gyud sila motuo nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo mao ning simbahan nga Katoliko. Sa miaging Domingo akong gisaad nga atong ipadayon tong paghisgot may labot na sa mga iconography, no, ng mga imahin sa atong simbahan. Uban na diana ang veneration, pagtahod ni ining mga butanga. Ato gihapon ang ipadayon ron, pero unahon sa nato ning pagtimbaya gyud sa birthday sa atong simbahan nga Katoliko. No, usbon ako, Happy Pentecost Sunday, no, kanatong tanan. O Happy Birthday Roman Catholic Church. Ika 1984, no? Asa man taga sugod og gihap-an na sa 33 AD. Kay 33 AD man na sugdan ni Kristo kining iglesia ha. Now, ato ni siyang pasiunhan o sugdan sa usa ka pagpahinumdom ngano nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga kinahanglan gyud dili ta mahibong niining iyang mga marka ba, iyang mga ilhanan nga gi-opisyal pagdeklara niyadtong First Vatican Council 1870, no, kanabang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, usa man igod sa malagmit gyud ang anaa sa hunahuna sa atong mga igsuong nahimuwag. Nga sagoy pagka tinuuraan ng simbahang Katoliko nga sa ngalan pa lang wala man sa Biblia. Di ba sa mga debate nga gikaatubang sa mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko kon mga Catholic faith defenders sa mga debate nga ilang gikaatubang labi na gyud ning Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo kanang ilang mga debater. Dili gyud mawala ng ini-cross examination na gani kanang pangutana nga asa mabasa kanang inyong ngalan sa iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Basahon sa usa lang gyud ka bersikulo. Muna, di ba? Kung tinuod ng Katoliko, para sa amo foul na kay ngalan pa lang wa na sa Biblia. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hinumdum ko atong debate sa Bohol. Nga gi-representahan sa ako pong kauban sa pandalipod sa pagtuo sa Usamis, si Brother Wendell Talibong, nga nakigatubang og debate dito sa Bohol, sa Tagbilaran, nga gikutlo ni Brad Wendell, no, sa pagpangutana gyud sa mga pangutana sa mabasa sa Biblia kanang pangalan sa iglesia, no, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya gikutlo ni Brad Wendell Talibong atong kauban nga nagbase sa Usamis usapod ka announcer sa DXDD. Kung magkapaminaw si Brad Wendell ani pasaylo ako Brad Wendell nga naisgutan kanako. Okay. Maayong Pentecost Sunday, no. Kininyo diha, no, sa Usamis pod, no, nga makadungog aning atong tulumanon. Usban ako pasaylo ako Brad Wendell, no, nga naisgutan ako imong pangalan karon sa atong tulumanon kay muhaom po ni sa kinibang atong unang hisgutan karon ni ining atong pagsaulog sa Pentecost Sunday. Kay very relevant kay ni, no? Nga naman kay
mo tumawag yun ang pangutana kung tinuod ning Katoliko di kanang iyang pangalan mabasa yun sa Biblia niya kay di man kakabasa sa Biblia ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Niya ako sang isgutan tong nahitabong debate dito sa Tagbilaran. Nga gikutlo ni Brad Windel ang Mateo 16:18 sa hubad nga confraternity nga version sa Biblia. Confraternity. Kanya kining confraternity good nga version sa Biblia adunay sa akong nahibaw-an duha ka edisyon. Naay edisyon nga kanang description nga Santa Katolika Roman Catholic Church, no? The Holy Roman Catholic Church kana gibutang sa maong tudling. Okay, naay hubad sa Biblia duha akong nahibaw ana, no? Si Attorney Abbas naapod siya hubad sa Biblia nga naagyon naagyon ang mabasa ng mga pulong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Si Brad Windel naapod siya hubad sa Biblia ngayon ana. Kunya kay ang debate god wala man gibawal mogamit og bisan unsa nga hubad sa Biblia. Wala gibawal sa ato pa bisan unsa nga hubad sa Biblia pwedeng gawion. Moto nga si Brad Windel pagpangutana ni Ramil Parba, debater sa Iglesia ni Cristo, asa mabasa kanang pangalan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, ang debate wala man magdili sa paggamit sa bisan unsang hubad sa Biblia. Mao na nga gikutlo ni Brad Windel tong hubad nga confraternity katong edition nga na aniya nga mabasa gyud ng Roman Catholic Church. Dayon mi ribat si Ramil Parba nga limbong na, deception na, gi-tampered na, kanang gi-insert kuno dito, bang Biblia ba nga gi-erase ka dito, rin gi-usab, gi-doktoran ba? Muna pasangil. In fact, naamang galit ng video ana sa YouTube kanang komentary sa Iglesia ni Cristo. Nga si Brad Windel, gipasangilan nga ng limbong kuno. Mao man gani nga naghimo pug kong programa ani sa una pa pag-defense ni Brad Windel nga wala siya manglimbong kay tinuod dito nga naagi hubad sa Biblia ngayon ana. Hinuon sa original gyud kung mubase ta sa Greek kanang kung mubase ta sa literal translation adili gana mabasa ng mga pulungan, no? Kanang kung mayong sa literal gyud dili gana mabasa ng description na, no? Kay kana nga description na awahin naman na create na porma, no? Nga maoy gibutang sa naghubad ana diha. Probably ang naghubad pud atong Biblia nga gigamit ni Windel Katoliko pud. Kay nagtuo man siya nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo na ilan na ni sa mga timaan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na nga iyang gibutang dito kay ang iyang hubad god sa Biblia kana man gitawag dynamic translation sa Biblia. Kana bang mga paraphrasing dili man na kuan wala man nagibawal ng kanang paraphrasing dynamic translation nga kung unsay imong nasabtan sa maong teksto imong ibutang diha nga imong iklaro ba imong iklaro, imong ibutang diha. Of course, doon na po kayo gibasihan, ana. Pero katong klasya sa hubad dynamic, pero dili to ingon nga gitampered, kinagihubad sa Biblia ngayon, ana. Kay, kung ang debate, nagdili pa sa paggamit og bisan unsang hubad, mahimong makatarunganon ilang komentaryo nga nasayob si Windel nga nung iyatong gigamit, no? Pero kay ang debate, gikasabutan bisang unsang hubad sa Biblia pwede mang gawion. So may kagawasan si Brother Windel sa paggamit atong bersyon sa Biblia nga nabasa gyud niya, pero pag-react sa debater sa Iglesia ni Cristo ingon man limbong, gitampered na, giusab na. Okay, pero si Windel magingon na dili debate ko na, no? Debate gali na bantay ka nga di ka makuan. So mao na nga atong iklaro po din alang po atong nakabalo sa maong issue, matubag po nato, matagaan po katinawan nga wala maglimbong si Brad Windel kay ang debate wala magdili sa paggamit og bisan unsang hubad sa Biblia. Pero kung moingon ta nga kung ibase nato sa Greek, for example Koine Greek,
kung hubaron literal, dili gyud po na mabasa. Kay ang gigamit ni Brad Windel, dili man to literal. Dynamic man to, translation. O kanang paraphrasing, translation. Bisan gani ang Iglesia ni Cristo, mugamit man po na silang mga paraphrasing nga hubad sa Biblia. In fact, kung magdebate gani o bisan sa ilang mga programa, mugamit man sila lain-laing hubad sa Biblia po. Di ba? Dili man kay usara man ka versions Biblia nga ilang gawayon. Mao na ba? So, sa ilang baruganan palang daan, makaingon ta nga si Brad Windel wa masayop kung gigamit niya tong klasiha sa hubad sa Biblia. Kay bisan unsang hubad mas Biblia. Bisan unsang hubad sa Biblia. Pero kung moingon kag sa literal translation, amo yun ta sa baruganan sa Iglesia ni Cristo nga wala to. Kung mubase ta sa literal, pero sa dynamic o paraphrasing nga Biblia, naagi mabasa na. Di ba? So, dili to siya limbong. Dili to siya limbong. Nakaroon, dirita sa kinibang pag hisgot, kung ano nga na Iglesia Katolika Apostolika Romana man ang Iglesia ang gitukod ni Kristo. Hinon sa mga niagi na akong programa, ako naman yung nahisgutan. No? Kaya kung mubasa kag Biblia, ang mga description nga gihatag, for example, ni San Pablo, maura man ang sample, Iglesia sa Diyos. Sa 1 Corinto 1:2. Kung moadto po ka sa 1 Corinto 14:33, iya pong gihulagway ang iglesia, gitawag niya og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Dayon pag abot sa Corinto, gitawag pog iglesia sa Corinto. Gidescribe og asa dapit naabot ang iglesia. Iglesia sa Thessalonica. Then si Pedro gani sa iyang suwat diya, sa unang suwat pa niya, 1 Pedro 2:9, ang iglesia o katawhan ni Kristo gihulagway pud niya nga mga chosen people o pinili. Chosen people o chosen nation, piniling nasod. Lain-lain ang description ni Paul, ni San Pablo. Kay wala man pud gibawal pud ni Kristo ang pag-describe og lain-lain nga description sa iglesia ang gitukod ni Kristo. So mahimong tawag og iglesia sa Dios kay iya man sa Dios o niya Dios man pud si Kristo. Mahimong tawagon pud og iglesia ni Kristo kung atong i-proper name ng Roma 16:16, kung atong proper name ng Roma 16:16 nga mga iglesia ni Kristo, ato bang i-capitalize, iglesia ni Kristo, mahimo pong tawagon ana kay si Kristo man ang gatukod, so pwede pong tawag og iglesia ni Kristo, pero dili kay kanara ang description. Mahimong tawagon sa ngalan yun sa Dios, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, pero dili ni siya lain-lain nga iglesia hausara. Kay naa sa Juan 10:16, usa ka panon o usa ka bundok o usa ka iglesia ubos sa usa ka magbalantay. Nya kining usa ka iglesia gihulagway ni Pablo og lain-lain. Nganong gihulagway man ni Pablo sa lain-lain tungod kay naa man pud god sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangan og mga ilhanan sa tuba butangag mga description. Di ba? Nya kinsa man ang dalan? Ang personal nga dalan gyud mao si Kristo. Kay si Kristo mao man ang dalan paingon sa Amahan. Si Kristo mao ang dalan. Pero kay ang iyang iglesia matud pa ni Pablo gitawag man pud og lawas ni Kristo, body of Christ, mao na nga mahimo pong ingnon nato nga ang iglesia o simbahan dalan pod. Kay lawas man ni Kristo ang iglesia. Niya naamang gali na gipasabot pod sa buhat 24:14 nga ang iglesia o katawhan sa Dios gitawag og dalan. Nya sa Jeremias 31:21 giingon nga butangag ilhanan o description ang dalan. Nganong butangan mag-description? Tungod kay parang dili ka mawala. Kay pares lang kung nagmuagi ka anang usa ka dalan nga maupay pag-agi nimo, unya mabalaka ka kung makabalik pa ba ka sa imong gigikanan, nya kay daghan mang dalan diha ga cross nya
Ngayon ka nga, makauli pa ba kakakuan ni? Nga, pagkadaghan ra bang dahalan na ni, malimot pa lang kog asa ko, nag-agi. Mao na nga, parang di ka mawala. Butangan ni mong description, butangan ni mong ilhanan. Parang di ka mawala. Ingon na po ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga, butang mga ilhanan, parang di ka mawala. Kay kung magsalig ra kag iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, na, ang mga tao kay bisan kinsa pwede man mo gamit og ngalan nga kanang naas Biblia unya dili si Kristo mo'y gatukod. Presa ng kwarta, no? Kining kwarta ug magsalig ra ka sa name tag pananglit 500 peso bill. Magsalig ra kag name tag na mahimong makadawat ka og kwarta ining sensilyo makadawat kag fake. Nya kining fake ra ba mao ang name tag 500 pud marka. Mao pud gani ang kolor. Na unsao man nimo pagtino, unsao man ato pagtino nga kanang atong gihawiran nga kwarta dili fake. Nga sakto ra bag name tag. Na atong sayron og unsa ang mga description, unsa ang mga ilhanan sa matuod nga kwarta. Mao na. So kini pong pagtukoy o pag pinpoint o unsa ni? Pagpangita nato sa matuod nga iglesia, buot ipasabot nga dili din ta mutuo basta gadalas ngalan. Ato sang sayro ng iyang mga description, ang iyang mga ilhanan. Kay kung makahibalo na ta, makahibalo po ta kung sa fake, kung sa dili tinuod, o kung sa tinuod. Di ba? Oo. Mao na nga, kining iglesyang gitukod ni Kristo, tinuod nga, si Pablo iyan ang gi-describe nga iglesia ni Kristo, Roma 16:16, iya pong gi-describe ni nga chosen people o chosen nation sa 1 Pedro 2:9, piniling nasod. Pero kini ato sa hisgutan gamay ning piniling nasod na kay naara ba ko'y debate no kung madayon puhon atong ipahibalo po. Na ko'y debate nga ato bangon puhon karong umaabot nga Domingo, dili karon ha, sunod pa Domingo na ako'y debate nga ato bangon nga ang atong kaatbang miyembro sa piniling nasod, ato man na silang mga amigo, si Brad Douglas, no? Karong umaabot nga Domingo. So, atangin ninyo, no, kung gusto mo maminaw sa among debate, no, sa atong higala nga si Brad Douglas sa piniling nasod. So, ato lang ning isgutan pud gamay, no, kay parang makahibalo pud mo, no, sa among debate karong Domingo mga alauna, no, sa sangka sa katarungan, no. Mao ni example, no. Pag ingog piniling nasod, usa na siya sa description sa iglesyang gitukod ni Kristo kay mayong katawhan ni Kristo mga pinili man na. So mahimong tawgon pog pinili. Pero ako lang ning ipahibaw ninyo nga dili tanang magdaan ng ngalang pinili tinuod. Di ba? Kay posible man nga gigamit ra ang ngalan nga nas Biblia pero dili igos Kristo may gitukod ng iglesia. Pres anang kang Felix Manalo. Si Felix Manalo mo'y gatukod pero ngalan ni Kristo. Usay makaingon ko, I hope nga di lang po siguro malain ang Securities and Exchange Commission pero okay ra siguro sa balaod. Pero para nako kinigong Securities and Exchange Commission usa ni siya sa hinungdan nganong kini bang ang mga tao mawala spasing ba sa unsa gyud ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo kaysa Securities and Exchange Commission wala man ibawal ng bisag unsang ngalan nimo. Ingalan. Oo. Aitan. Ako magtukod kog laing pundok, ngalan ako og iglesia sa Dios. Basta kay wala lay nagkapareha ana nga na-rehistro, pwede na nila i-allow. Pero mao lagi kung magkaparehas, aming pangitag lain kay naanay nagamit ana. Ana man ang Securities and Exchange Commission na manggali man kasuhanay ana kanang magparehas og ngalan din. dayon i-prove din kinsa nakauna. Kay kinsa nakauna gamit anang ngalan siya na siya gyud may makagamit ana. Mao bitaw nang kang Ilisoriano gausab-usab ng ngalan siyang iglesia. Kaya agi anang maparehas di mosugot ang kuan unsa dia. So mao na nga mag-usub-usub. Ganang ma-approve sa Securities and Exchange Commission. Pero ang akong komentaryo gud ana nga kung dili nato kuanon ba kanabang basagdan nato ang mga tao nga ilang katungod nga mungalan bisag unsa sa ato pa mulutaw nga
posible gyud nga na ay iglesia nga matukod nga dili si Kristo mo igatukod pero ang ngalan nga nas Biblia. Di ba meaning ang mga tao mo na hinungdan nga malibog kay asa may tinuod nino nga pananglid ka ng iglesia ni Kristo o Church of Christ pagkadagang gadala na pero lain-laing bundok na ay Mormons gamit ang ngalan nga Church of Christ, ang Protestante no United Church of Christ gagamit po na apoy Church of Christ kato ni Campbell nga nagtuo nga Diyos si Kristo kay kining atong Church of Christ nga made in the Philippines dili man mutuo nga Diyos si Kristo. So parehas og ngalan pero dili parehas og pagtulunan. Di ba? Unya kay kung magisgot tag tinuod nga simbahan usa ra may pagtulunan ana no usa ka pagtuo usa ka bunyag na sa Efeso 4:4-5. Mo na nga pasiuna lang nato po ni nga daan no kung naminaw si Brad Douglas usa po ni siya atong ipangutana unya niya sa among debate no usa man ka pagtuo unya kay sa ila rabang baruganan bisan unsa og relihiyon okay ra usa ra kuno na gihapon. Mo ni usa sa akong ipangutana unya niya sa among debate no nga kung tanan pundok puros tinuod na unsaon pud katuman anang usa ka pagtuo. Pananglit kami Katoliko tuo mi nga Dios si Kristo unya ang Iglesia ni Kristo di man tuwa na unya usa din na kapagtuo. Okay, sumpaki man na. So usa na ni sa cross examine nato sa piniling nasod no. So mao na ano mga igsuon galain-lain ang description nga gihulagway ni Pablo sa iglesia. Pero ngano man nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo na ila man ni siya ron nga iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, ingon ani kay nahinumdum ko diya sa plaza ako ning pasiunhan ako og ingon ani nga anggulo no sa pagpaliwanag. Kining pagtawag gud sa iglesia nag-undergo o ni agi ni siya og pag-develop pag-uswag ba unsa man ang pag-uswag nga but pasabot nga niadto mo to siya description pero pag abot sa panahon nadugangan niyang description niya kay hinungdan mo ko des plaza nga asa mabasa kanang pulong Katoliko das Biblia pulong Katoliko das Biblia. Na nga kung tubag, giingnan po siya nako nga asa mabasa kanang imong ngalan sa Biblia. Ay, yung siya dili pag yun kay ohin naman ni na namugna ning kiningalanan ako di wala gini sa Biblia. Mo po na akong tubag nimo. Kanang pulong o description good nga Katoliko ang unang gitan-aw sa history nga unang migamit ana si Obispo Ignacio. Katong iyang sulat sa mga taga-Smyrnians niya itong 110 o 107, around 107 to 110 AD. Sa sulat ni Obispo Ignacio, unang nakita ng description nga Catholic. Siya may unang migamit anang ngalana. Na nakita na kanang iyang basahon niya itong 110 AD. So, makaingon ka nga, unsaon pagkakitaan ng pulong Katoliko gyud nga litra por litra, nga ang unang migamit ana nabasa na sa basahon man ni Obispo Ignacio kanang description na iyan ang gigamit sa pagtawag sa iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Kay kung mo na kas Biblia lain-lain ang term magigamit na ay mabasa pero dili gyud exactly gyud Catholic pero ang iyang tukbang na ay mabasa. For example kanang sa buhat 9:31 kung nakay Grego nga Biblia diha mabasa ng Grego nga Ecclesia Catholis o Catoles. Dili gyud Catholic pero mao ra ibot pasabot ana kay Catholic means universal o for all nations. Kay kung ato yung iningleson ng Ecclesia Catholis kanang sa buhat 9:31 church throughout all. Iglesia nga alang sa tibuok kalibutan for all nations. So mao na ug hubad-hubaron sabton mabasa sa Biblia pero kana yung word nga Catholic
adi ta kabasa litra po litra dayon dito sa Biblia ana, pero ang iyang tukbang, ang iyang buot ipasabot naa sa Biblia. Now, kung atong i-appeal ning description nga santa, okay, ano man, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unahon na to ning santa, holy. Ana sa Biblia. Katong sa unang Korinto 14:33, katong gihinganlan ni Pablo o gidescribe ni Pablo og iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. So kanang santa na sa Biblia. Okay. Sa 1 Korinto 14:33. Then kining Catholic, sa ako nang giingon, ang unang migamit ani base sa pagbasa-basa nato si Obispo Ignacio. Iyan ning gihingalan sa iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Then dapat mangutana ta nganong mao na gigamit ni Obispo Ignacio. Simple ra kaayong tubag. Kay mao na gusto ni Kristo ingalan sa iglesia. Itawag. Asa man na mabasa sa Marcos 11:17. Katubang niingon ba si Kristo ba nga di ba nasuwat man na nga ang akong balay o my house shall be called of all nations, no, sa King James na uban translation nga for all nations. Ang akong balay pagatawgon og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Although kini double meaning ning balay. Kay mayong ikag balay mahimong sabton og building. Kay ang aktual gyud dito nga gitumbok ni Kristo katumang templo. Balay alampuanan mo na balay sa pagampo. Pero kung ayohon nimong tuon ang Biblia, kanang balay mahimo pong sabton og church nga katawhan. Iglesia na sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios mao ang iglesia sa Dios o simbahan sa Dios. Di ba? So mao na ang application anang house, balay, mahimong tawgon og katawhan, pras bitawan ng 1 Pedro 2:9 nga ang katawhan itawag og chosen people. Then naapoy hubad nga chosen nation. So mahimong tawgon ang simbahan og kanang lugar o nation o nasod, mahimong pong tawgon og katawhan. Mo na nga interchangeable lang mo ingon tag chosen nation og chosen people. Maura na. Okay. So chosen nation, chosen people, maura ang gitumbog ana. Di ba? So ingon si Kristo nga hinganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Kung atong isgutan ng balay sa pagampo, ang gitumbog ana building. Di ba? Ang katawhan mahimo pong tawgon og katawhan sa pagampo. Di ba? Oh, gay, mayong kag building mo na balay sa pagampo. Mayroon pong kag katawhan, pwede mo pong ingno na to nga katawhan sa pagampo. Di ba? Kay ang katawhan ni Kristo alang-alag dili magampo. Di ba? So kung naay simbahan o balay sa pagampo, naapoy katawhan sa pagampo. Kay unsaon man ang balay sa pagampo o gulay mga taong magampo. Di ba? Kay nakinungdong kusplaza ni natoy ni komentaryo nako nga ipasabot ana ni Kristo Veritas ko an raman tao raman. Building raman, balay sa pagampo. Ingko dili oy. Usa na. Kisa may magampo das balay, di ba tao? Muna nga. Pwede na to ng sabton nga balay sa pagampo o building sa pagampo o katawhan sa pagampo. Kay kana laging balay mahimong sabton og building, mahimong pong sabton og katawhan. Kailangan lang mga tao dili magampo. Basilo ako kung dahil mamino nga dili ganahan galing mahimuot gali ko kanang mong katawa ko. Okay, lisod mong good pod mag kana bang tapigan ako akong gibati. Pagkaroon ingnon na po na, no? So dili maayo ng pagkaroon ingnon sa Biblia, hypocrite tawag ana. O di ba? So kung nahimuot ko mong katawag yun ko. Pero lahi akong pasabot ana dili kay nang yamid ta. Ha? Himuot lang, di man daw tanang mahimuot. Gawas og katawa ka kay imong nakaminos ka sa imong kaistorya kana murag dili maayo. Pero kung nagkatawa ka kay nahimuot lang ka, dili na siya sala. Ha? Muna kay ako po ning gisgutan kay naa daytoy nagkomentaryo, no.
sa atong style sa programa nga nung naay mga panahon nga mahimuot ta mo katawa ta. So inana gyud ko kay lisod pod og hypocrite ko nga nahimuot ko nya di na ko i-express akong pagkahimuot, no? Pero bawas-bawasan ako kung mahimo. Kay ma-misinterpret ba nga ma-misinterpret ninyo. So mao na nga unsay giingon ni Kristo, tawgon og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. So mao ni nahuna-hunaan ni Obispo Ignacio kay mao man ni gusto ni Kristo nga ngalan kanang alang sa tanang kanasuran, pero iya lang gi shortcut og pulong nga Catholic. Di man daotan mag-shortcut. Kay kung mao ni ka sa King James, of all nations man, o for all nations, dayon kung hubaro ni sa usa ka pulong, pwede na do sabton og universal. Gani no? Abi ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Ako naman naisgutan si Miyagi nga kini bang pagsupak nila ba sa description nga Catholic? Daghang ni supak ani kay kung mudawat kog kag Catholic but pasabot dili ka mohawa sa Katoliko. So unsaon nila pag-justify nga dili na maon ng Katoliko, ila pong i-appeal og salindot og supak kanang description ng Katoliko, di ba? For example, Iglesia ni Cristo, sige supak-supak ana. Oh? Pero ang meaning ana ilang gibuhat. Unsa may but pasabot anang Katoliko nga kanang mulukop sa tibuok kalibutan. Kanang dili lang kay mo focus lang sa usa ka lugar. Kay ang simbahan ni Kristo God ang iyang mga pagtulunan ipakailap man sa tibuok nasod. So mao na nature kinaiya sa Iglesia ni Kristong tinuod mo kailap. Unya ang mga Iglesia ni Kristo supako nila ng description nga Katoliko, pero ang kahulugan ana, ang buot ipasabot ana ilang gibuhat nga naman. Kay unsa may hinungdan anang magsangyaw-sangyaw sila sa radyo, sa TV. Parang daghang mutuo nila. Parang matibuok kalibutan po sila. Di ba mo ni atong komentaryo sa Iglesia ni Kristo, supak-supak sila sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Mura bag kana bang ginikanan ba nga iyang gibadlong iyang anak o iyang gipahimangnuan iyang anak-nak, ayaw gyud pag badlongon, ayaw gyud pag hubog-hubog kay wa gyud ayo na unya siyang gasulti lasinggiro palahubog dayon way ayo nga pagkaamahan. Iyang giingnan iyang anak nga nak pag binutan yun niya siya dili buutan. Ura gana ba ngano ako nang gigamit nga example kay mao man ning nahitabo sa mga debate, ilang supako ng description ng Catholic sa Iglesyang gitukod ni Kristo. Nga ang buot ipasabot, ilang gibuhat. Kaya sa mahinungdan anang magsangyaw-sangyaw sila, maadto sila sa Amerika, maadto sila sa Alemania, naabot na gali na sila sa Roma pod. Di ba? So, kung buot sabton, Katolika na pod sila ron. Kay nilukop naman pod sila. Muna yung sa may matawag na ito ng mga tao nga ingon ana nga supak-supak sa pulong nga ang buot ipasabot ilang gibuhat. Mo manggaling nang wala mo kabantay mga igsoon. Pero saning ang dating daan supako nila ng Katoliko. Pero si Eli Soriano iya biyang gipakapinan na og international ng iyang ngalan sa iyang iglesia ron, Church of God International. Kanang international, dili ba na sinonimo sa pulong Katoliko? International. Nga naman ilang gisumpayan. Nga, kung ani kita sa Biblia, wala man na sumpahi. Ingon naman, Church of God. Church of God ra. Pero gisumpayan nila international. Kining Katoliko, luoy gyud kaayo. Kung magpakapin gani ang Katoliko, sawayon. Pero sila okay lang kapin-kapin. Di ba? Himuot ko, magkatawag yung ko, basta iluwa lang yung ko. Nga naman kay, mahimuot magigputaan ng Katoliko gani, basta kapinan lang gamay o daghan, may nga mulain din sila, kapinan ng Biblia sa Katoliko. Kapinan lagi, pero unsa may gipasabot dihang dili kapinan. Kay dili man pud tanang butang dili pwede pagkapinan kay kanang kwarta na to sa bangko mahimo mang pagkapinan punan. So nga may galin nang naikapin para magkapanghatag ta. Kanang mga balaod na to disciplinary law, pwede man ta magdugang og mga disciplinary law. O kanang mga pag-ampo na to.
dugang naman na. Bisag ka ng mga dili Katoliko, kana ilang pag-ampo, dugang naman na. Addition naman na, kay wa man sa Biblia. Di ba? Yung Katoliko, kung mag-ampo, wala sa Biblia, kay ampo good. Oo. Sa to pa, dugang na to. Kanya sila kay naamang pa'y pag-ampo nga mas Biblia. May pang Katoliko, kay naapay pag-ampo nga naas Biblia, pas anang Lord's Prayer. O kanang lituko ng Santa Maria puno sa grasya. Ang anghel may unang namulong ana, di ba? Pero kanang mga dili Katoliko kay bawal man sa ilan ng memorized prayer. Sa to pa kay bawal ang memorized prayer sa ila, sa to pa ilang mga pastor kung mag-ampo wala sa Biblia. Di puno pod. Oh. Di ba? Tanawa na mag-ampo ng pastor kanang ministro, tanawag ka nang iyang gipanglitok carbon copy ba nga makutlo di sa Biblia, di ba wala, di ba? Inventor po na niya. Di mo na dautan po noon. Kanang personal prayer. Pero wala na sa Biblia. Nga, pwede ba po na itong ingnon nga, dili to mayo, kay dugang na to, kay wala sa Biblia. Katong pag-ampo sa pastor, dili. Kay katong giingon sa Biblia nga, ayaw ninyo dugangin na, lahi man ipasabot ato, dili man pag-ampo, dili man balao, dili man mga kustombre, dili man pista, ang ipasabot ato nga, dili ka pwede magdugang. Of course, ang pista, katong daan na pista, gipahunong na to. Kaya ilisan lagig bag-o. Okay. Kaya inyo ko binant naman sa to pa bag-o na pod. Muna ang simbahan magpili na pod bag-ong pista. Muna mga pista na to ron sa Katoliko, bag-o na ni. Kaya katong daan pa undangan man to. Pwede ta makadugang niya. ug mga pista, mga kasaulugan. Kaya ang simbahan na may gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang itugot. So mo na nga ang simbahan pwede magkahimog mga disciplinary law, dugang, mga kasaulugan para sa nang pista, pero bag-o na nga pista ayaw tong daan kay gipaundang na to. Ingon ni Pablo, mga seremonyal sa daan undangan na kay tama na sa krus ni Kristo na. Pero hinahinay biya to nilang giwala kay si Kristo gani tambong may sigig pista. Nga ingon ni Paul, seremonyal mo na. Gitapos mo na ni Kristo sa krus. Ila man ang gibantayan sa badugan lang gibantayan pa na nila, pero hinahinay nila nang giwala kay tanan lagi ilisag bag-o. Gawas atong dili pwede ilisan kanang mga moral law. Divine law, para sa nang panapaw dili na pwede mawala. Nga gibawal gina kanang pangawat, bawal gina kanang korupsyon, pangawat man na, so bawal gina. Pero kana lang adlaw ilisdan, imbis Sabado, isang Domingo, ang pagsimba dili na siya, seremonyal na siya. So may mong usbo na. Inang dili pagkaog dugo, seremonyal na. Kay kung di pa na seremonyal, ano ingon mas Kristo nga ipainom niya ang dugo na San Juan size. Gi-abrogate na sa Council of Florence, pero sa Council of Jerusalem gibawal pa na nila to respect the practices of the Jews. Ang Holy Spirit gagayad sa ila nga ayaw sa ninyo ning iwala ning kustumbriha nga magdili tas dugo, pero sanglit ang simbahan ay authority. Bishops of the Roman Catholic Church mo may successor sa mga apostol mo nang at the Council of Florence ilang gi-abrogate na kanang Jewish custom nga gidili ng dugo. Mo na explanation nato sa mga saksi ni Ubaw Iglesia ni Cristo. Nganong karon wala na ta bawali ana because of the authority of the church. Nga naa siya power anang binding and loosing. Binding and loosing sa mga ceremonial laws, disciplinary laws, temporal laws. Pwede na niya usub-usubon. Ang dili ra gid mausub sa Katoliko kanang mga balaod nga naay moral essence, divine essence para sa nang dili mangawat, dili na wadon sa Katoliko. Kanang ayaw pagpatay daw shall not kill. Kanang sa pa na kining dili manapaw. Moral law na dili na usbon sa Katoliko. Kana arang pwede mausob. Bisan manggali atong gobyerno magdugang-dugang mga balaod kay lahi man na. Ila pwede po usbon nila i-amen. Naagali atong gobyerno pwede gili makahimo na ang mga obispo pa nga sumusunod sa mga apostolis. The same authority ang gihawiran sa mga apostolis o ang gihawiran sa mga obispo. Ang dugo gibawal sa mga apostol, pero base sa Jewish custom, dili direktamente nga giingnan silang Kristo nga sila bawal gyapon sa atong panahon, wala mag-ingon si Kristo ana. To respect the tradition of the Jews sa ilang panahon gibawal sa nila. At that is binding.
Sa ito pa, kung ako, natao ko panahon sa mga apostol, dili ko makaog dugo, dinuguan, kay gibawal man sa maong panahon. Pero the same authority, mapasa man sa mga obispo, kay ang saad alang kanila o sa ilang mga anak, nasa buhat 2:38-39, pareha sa gahom sa presidente, mapasa sa musunod nga presidente. Nya, kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga obispo o mga apostol, mga obispo man, sunaas mga obispo ng gahom sa binding and loosing. Pag ingon sa mga obispo, oy, kining dili pagkaog dugo, ceremonial man kay kalanon man So, ato ning i-abrogate, undangan na ning balaura kay mahimutaan natay gahom sa pagwala muna at the Council of Florence ilang gi-abrogate na kay dili na siya necessary sa tulumanon mahitungod sa pagkamatarong kay pagkadaghang dili mo kaog baboy, dili mo kaog dugo, pero mahot mo gihapog batasan. Ang kalimpyo sa sunod mo gikinahanglan ni Kristo, dili ng kanon. Di ba? Ni Christian teaching. At the Council of Florence, murag sa Council of Florence, murag nahurot gyud pagka undang tong mga Jewish custom nga pwede undangan. Council of Florence ba to? Kay katong baboy, daan naman nga okay na, no? Kay wala man na isguti sa Council of Jerusalem. Kada ramang dugo gyud. Unsa pa tong mga seremonyal dito nga gisgutan nila. Gawas atong panapa or kining tong baking hilawas nga dili maayo o gibawal gyapon na sa gisgutan man na sa Council of Jerusalem. Naman ay moral essence mo na nga gipadayon gihapon na sa Katoliko nga bawal ng baking hilawas nga wala sa kasal ng fornication. Kay moral man na siya, divine. Dili ganawa doon sa Katoliko. Pero kanang mga ceremonial thing nga pwede usbon ang Katoliko na ay gahom ang Katoliko ana. Kaya nga naman, ang simbahan na ay gahom sa pagdili o pagtugot. That is part sa gaom authority sa simbahan. Sa ito pa, kung dili ta mo tuos Katoliko nga undangan na itong pagdili sa dugo, sa ito pa, wala ta mo tuos sa giingon sa Biblia nga ang simbahan na ay gahom ana. Di ba? Bisan unsa inyong idili syuta, idili na ko sa langit. Ay inyong itugot. Yan moingon ra ba na sila? Hala, bali po ka veritas. Kung moingon dayong simbahan mangawat na taron, mangawat na punta. Okay mo may giingon sa Biblia. Pero ang pangutana niya, himuon mo po na sa simbahan Katoliko nga okay na mangawat. Dili uy, nga naman, kay kung maghisgot kay itag pagtulunan, ako naman yung hisgotan sa miyaging Domingo, nga ang simbahan na gitukob ni Kristo, dili gyud mahitabo nga masayop sa pagpanudlo. When it comes to faith and morals, nga naman, Holy Spirit ang gagiya. May ka masayop pag na Holy Spirit mo giya. Dili. Mao na nga kanang ilang giingon nga, ang iglesia kuno ni Kristo sa pagsugod, na apostata, tibuok na talikod, wa nakapadayon, kinanudlo na kunog di mao, para nako blasphemy na sa pagka dili masayop nga mugiya ang Espiritu Santo. Okay, amin ninyo mga igsuon, si Kristo sa wa pa siya mo kayab nga to sa langit, katong naa pa siya sa yuta, iya gitong giklaro gyud, iya gyung giingan amahan, ako ning pangayuon sa amahan, no? Nga ang Espiritu Santo ipadala sa akong simbahan. Nga naman, sa may tulungan na, kay kung wala na siya, ang simbahan niya diri sa yuta, luoy kaayo kung wala mugiya nga dili masayop. Muna nga ang Holy Spirit kinahanglan ipadala gyud gipangayo gyud ni Kristo ka masiguro gyud nga mapadala mo manggalin nga tong gisaulog ron birthday of the church, kay ang gi-recognize gyud nga birthday sa church katumang pagbubo sa Espiritu Santo, Pentecost. Kay ang iglesia gud kung walay Holy Spirit dili na matawag og iglesia. Kay ang tinuod nga iglesia naagi Holy Spirit nga mugiya. So muna nga ang gi-recognize gyud pagkatibuok pagtukod sa iglesia katong Pentecost. So mao ni atong gisaulog ron birthday sa atong simbahan. Kay simbahan yun siya nga ang mugiya niya Holy Spirit mo nang dili gyud siya masayop gis pagpanudlo about faith and morals. So mao na nga ngano nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gipasiuna gid nang kuan kanang yung description nga Catholic, kay mao na gusto ni Kristo alang sa tanang kanasuran. Kay mo ni siya identifying mark gyud sa iglesia nga iyang gitukod kanang pagkalukop sa tanan. Kay ang kang identifying mark sa daang tinuhuan exclusive for the Jews, para na sa mga Hudiyo. Mao nang gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo.
Okay, para ras mga Hudiyo, kung hintil ka wa kay labot. Pero ang kang Kristo para sa tanan, para sa tibuok kalibutan, mao nang description na ang gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia. Catholic, universal, o alang sa tibuok kalibutan. Mao ni kay pingon sila nga nganong paborito ninyo Katoliko man yun nga description. Kay si Kristo mo na iyang gusto. Si Pablo, lain-lain niyang description. Sakto naman po, iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos. Si Pedro po, pinili. Pero usara na ha, ka-iglesia, dili na daghan. Lain-lain lang description. Paras ba na ako ba? Ako naman hindi balik-balik. Ako daghan kong description. Veritas, Bobby. Pero sa radyo yun, naila ko nga Veritas. Pero ang ako yung ngalan nga gingalan sa akong ginikanan Silbert, yung gianggahan po kong Bobby. Dayon, tawag po ko ron og Veritas sa radyo. Tulo akong description. Pero dili ko tulo ka tao. Inginana po ang iglesyang gitukod ni Kristo. Mangutana ka ni Pablo, daghan kaysa description. Pedro po, tawag niya chosen. Pinili. Pablo, tawag niya iglesia sa mga santos. Iglesia sa Diyos. Iglesia sa Corinto. Iglesia sa Thessalonica. Lain-lain ang description. Pero, unsa may gipalabig yun pag number 1 sa Katoliko, kadtog yung litok yun ni Kristo, kadtong iyang gusto. Yaasa man na ito mabasa, kana oramang Marcos 11:17. Ngayon ingon siya, ngalan og alang sa tibuok kalibutan. Unsa man ang alang sa tibuok kalibutan? Universal o Catholic. Sumula nga kadtong gibuhat ni Ignacio sa 110 AD nga nganlan og Catholic, katumanan to sa gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia kanang alang sa tanan. Kay mao na identifying mark sa New Covenant religion ikumpara sa daan nga religion. Ikatong daan nga religion ang ilang description para ras mga Hudiyo, Jewish religion. Ang fulfillment ana sa New Covenant dili na para lang sa mga Hudiyo, kundi para sa tanan sa tuba, para sa tibuok kalibutan. Mao na ang gusto ni Kristo itawag sa iyang katawhan para sa tibuok kalibutan kay tanan isakop walay pihig. Walay pihig. Nya kanus ana nagsugod diadto pang 33 AD nya karon mao ni atong gisaulog ron. Then sa Juan 10:16 kinahanglan mo pasakop ta ani dili ta maghimog ka og galihon natong pundok kay bahin-bahin na. Bahin-bahin nang maghimo tag ka og galihon pundok. Nya magkauwat ra ba kay ngalan na mas Biblia. Nya mo na dili ta magsusi ato ta kay pagbasa sa Biblia uy born again basa mas Biblia sakop dayon. Dili gali tanawon og kanang punduka mo ba na ang nasumpay sa mga apostolis. Pasanan kang kibuloy pasilo ako ha. Ang kibuloy yun sa ambot pagkatinuod, anak. Ang tubag nila kay ang gitudlo na mas Biblia. Pero, tanawa, kanus aman nagsugod sa kibuloy? Hinamurag 1975? 1978 ba? Di ko kasigurado, anak. Ang kang Villanueva, 1978. Di po ko sure. Wa ko kadalag referensya, ani. Basta, duol-duol na, kanang kang kibuloy. Siya may gasugod niya, pasaninglan si Kristo. Pagkadaghan. Kaya naman, kay waong po'y mutuugod nila kung dili nila gamito ng naas Biblia. Pero ang tinuod nga katawhan ni Kristo, nag-undergo ni siya daghang description. So, ato na ning dali-dalion, sa sunod Domingo na lang kumuhisgot og larawan kay, na kamsa na kus panahon, sa description pa lang, Catholic pa ko, wa pa kumaadto sa Roman, ug Apostolic, ako na lang ning dali-dalion. Niadtong 110 AD, nga describe pag-ayo kanang pagka-universality sa iglesyang gitukod ni Kristo, pagka-lukob sa suwat ni Obispo Ignacio niadtong 110 AD sa mga taga-Smyrnians. Dayon, gidugangan ni og timaan description nga apostolic niadtong Council of Nicaea 325 AD. Niya ang gibasihan ana kanang Episo 2:20 nga ang iglesia kay nagsugod man sa mga apostol mo nang pwede pod hinganlan o butangag description nga apostolic ng Council of Nicaea. Mao na nga ang iglesia nahulagway nga santa 1 Corinto 14:33 nahulagway nga Catholic o universal o pangtibuok kalibutan Marcos 11:17. Dayon ang pagkaruman awahin na ni siya kayo niadto ning 1545 sa Council of Trent kining gidugangan og description nga Roman. Sa Council of Trent
niadtong 1545. By the way, asa gali tag bersikulo nganong butangag description? Jeremias 31:21. Butangag description o ilhanan ang dalan. Sa manang dalan si Kristo. Ang iglesia dalan ba? Dalan. Buhat 24:14. Munang gibutangag description, gipun-an og description sa 1545 sa Council of Trent. Ngano man para ma-identify nato asa na ang sentral office. Kay imbis Jerusalem kay dito nagsugod, mabalhin sa Roma. Naman po'y propesya na. Mateo 21:43, buhat 2:39, buhat 22:21, buhat 23:11, katumanan mabasa sa Roma 1:6-8. Mao na nga gi-describe siya nga Roman. But pasabot ang iyang sentro na sa Roma, dili na Jerusalem. Nya unsa mang iglesia haron nga ang sentro na sa Roma, Roman Catholic Church. So usa na siya sa description. So kung kanang imong iglesia dili na siya Roman, but pasabot dili na maotong gikan sa Jerusalem nga nabot sa Roma, dili gina tinuod. Inana man po nang muhiling kag kwarta. Dili man ka motuo kay 500 saktog nimtag din. Dili nimo tan-awon ng mga ilhanan. Kadawat kag piki nga kwarta na. Mao na nga sa katapusan mga igsoon kay wala man ta igong panahon, basahon na lang nako ni kining sa The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Nga sanglit naa naman ang timaan Catholic, Apostolic, Roman Church mo na nga diri sa New Book of Knowledge hisgutan yun ang mga description na sa gitukod ni Kristo nga iglesia, no? Akong basahon na The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. Mao ni atong gisahulog ron. Reference nga itong gigamit standard yun, The New Book of Knowledge. Mao na hinungdan nga karon kay naa naman ang mga description na mao na nga ang description sa matuod nga iglesia mao na Roman Catholic Church. Ang kumpleto ana na natuman yadtong First Vatican Council 1870. Wala man igong panahon. At angin ninyo ang sumpay ani uban na paghisgot nato sa mga sacred images sa sunod Domingo pohon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, pagkadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong lagads mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side ni Luhod ug Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahang, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Get Champion Energy ngayong paparating na tag-ulan. Bigyan ng mga bata ng Milo para mas healthy at mas energetic sila every day. May winning kids ka na, maaari mo pang ipalit ang Milo Choco Malt Powdered Milk Drink Packs and packs mo ng Raffle coupons sa mga IFM at RMN station.